Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa laing opinyon sa pagtuo. May luay sa nagsumpaking interpretasyon sa talaan kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maikson mayong gabi, niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest esse de tornum cui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad, kunwaas kamatuuran ni pasukan. Ang atong kinabuhi, nga atong dalan sa pagbugtaw nga to sa kaluwasan, gibakbakan kanunay sa mga pulong sa Diyos. Muna nga naas malang kasulatan sa Juan 15:3, pinagis yung pagpaduol o pagtuon sa pulong sa Diyos, mabalaan ka mo. Mao nga ato kanunay gihimong gabayan ang pulong sa Diyos alang sa atong kaluwasan o labing minungdanon sa nga makapambita sa dalan sa kaluwasan. Aron sa kita maluwas. Uban ka na ako karon niya si Brad Aling Bacalso, one of the very diligent, hardworking Catholic faith defender Catholic lay ministers. Sana siya sa mga kugyan yung kayo. Tunga sa bukid, dito ang kasaulugan sa pulong, lipay mga pare. Yung din Brad Aling, ibaw ka ang tulumanon nga pagatumanon sa ka-Kristiyano Katoliko maong Domingo ug tinuyuan nga dili gid siya mosimbag Domingo magkasa siyang portal. Ug kanang inyong gihimo sa mga Catholic lay minister, Sunday obligation na. Ang taga-bukid nga di kasimba, magkasimba na gyud sa Ginoo pinagi Santos nga misa. Manabililhon kayong Catholic lay minister sa atong parokya, matagpas mga pare, metido sila. Unya niya sa uban nato si Brad Steve Bote nga gitagik pagayo sa iyang kapalaran sa pag-alagad sa Diyos, pag-alagad sa pamilya. O labi na sa iyang makugihon ng pagtuon, tremendous kind of studies, and providing himself with many books, mga libro gyud sa balang kasulatan, mga doctrinal books, theological books, naa ni Brad Steve Bote. Kay may kapalaran siya sa katrabahong seaman nga diin ang mga barkong dagko mudunggo sa mga dagkong syudad. Manaog din siya mangitag bookstore or mauting kay dito unsa mga libro ha nga mahimong gabayan niya taming sa iyang mga pagtuon o pagtubag sa mga pangutana batok sa itong tinuhuan. Yangan mo si Brad Steve Bote nga bago lang ni misyon dito sa Madridihos. Doon na doon sa Daang Bantayan. Ano, layo. Sa Pikas na siya? Pero kanang Islas Bantayan, doon ra. Island o Bantayan. Doon, Madridihos. Silingan na sila. Mauna nga, daghang kay mga Katoliko nga, daghang region nga, ang ilang pagkakatoliko, madugangan sa kay bawo kaalam, kay nagsugid man sad sila, nagiliukan na silang mga laing relihiyon, niya kusog na kay manghingbis mga pagtulon ang Katoliko, kagison yun nila, aron nga maupaw ang pagtulon as Katoliko, o kuha na yung masudlay. Wala nga, ang Diyos nagapanalangin mo. Brad Steve Bote, Brad Aling Bacalso, niya ato ning sundan o bubong nga pagampo. Sangan samahan ng sanak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan ni Yahweh. Sangan ni Jesus among gihangyo o nangamuyo kami. Kaningon si Jesus San Juan 16:23, unsang mga butang nga maayo inyong pagayuon sa kong amahan. Gamitan akong ngalan. Iya ka nag-ihatag kaninyo. Busa Ginoong Jesus, nagatuboy kami sa imong ngalan. Aron pagsangpit sa langit ng amahan, nga tagi kami og kalinaw, kaalam, o labi na nga masumpo ang mga nagdangilag nga kayo sa gubat sa lalay mga nason, inautontang maugdaw na
aron ang kalinaw mapamusnan sa nila kay naigubat na kong pagtandog pag kabahin-bahin, walay education, walay simbahan kay magguba, ug ang mga tao na nila magtago-tago sa iway pagkaon. That is the misery of war. Wala ingon tong makinadmanon nga no warrior, or there is no war that would be both parties are victorious, always somewhat miserable. O nangamuyo kami kanimo Ginoo karon lamdagi usab kami sa pagpambit, pagtudlo sa mga pong Ginoo, labi na alang sa kaluwasan namo ug sa naminaw kanamo. Uban sa panabang ni Santa Maria Birhen nga itong mahal kainan. Amen. Sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon, may gabi sa makausapa niya kantong atong mga kaigsunan nga dunay mga pangutana. Well, welcome sa mi kay doon naman tayo screen diri. Nga inyong pangutana isuwat, mamarka rin na. Sinyasan mi sa atong engineer technicians nga nanay basahon aron nga matubag ninyo Brad Sok matun pa sa atong mga engineer technicians. Pero sa pagkakaroon dumaling ato sa paminawon si Brad Steve Bote sa mubo niyang kasinatian dito sa Madridijos. Mayong gabi, Bedsok, bro. O sa mga minalakos kinabuhi nga naminaw karon ug atong suking tigpaminaw. Bedsok, hindot kayo ang dunay duha ka butang Bedsok nga nakapa tandog kanako, nakapahinuktok kanako nga pizza Jess sa Agosto kay kasagaran man gud Bedsok ang mga tao mangita man gyud nimo. Ano ba? Something ingana mangita gyud nimo. So mo tong pagka-pizza Jess dito man mo sa kuan Ilongos. Oh. Naam sa schedule dito, gi-invite mo sa pare dito. So ang nitabo karon sa Madridijos, wala si Bro Adam, wasab ka. So ang nabilin kami. Nakingon ko nga buhat ni sa Holy Spirit kay what if kung wala na sa Bedsok? Ang pagpangandam ba? Kung kita magsalig lang asa man sa Bedsok, kinsa may mapuli unya. Dili sa kaalam ni Bedsok, kung dili kanang muwali ba nga bisan unsang mga pangutana andam tang mutubag. So nakaingon ko nga pagpangandam kini nga bisag wala si Bedsok, wala si Bro Adam, ang CFD Cebu magpadayon sa kanunay sa pagwalis kamatuoran. Ikaduha Bedsok, usa ka nahibog nga nako Bedsok. Kaya sa Pizza Jess dito mo sa Hilongos o diri mi sa Madridijos. Unsang pagkaon sa Bedsok nga duha ka managlahi nga simbahan. Pareho ang pangalan. Immaculate Conception Paris Church. Yes, maugi ilang patrona dong mga tao dito may gugmaon sa kaysa debosyon sa mga birhen o sila nagtuo nga diha sa ilang pag-alagad sa mga birhen mo idako nilang pag-alagad sa anak nga mo si Kristo kay giagak man sa mga birhen ang iyang anak, although he is God, always God, Jesus, but the young boy Christ needed the love and affection and also instruction from his mother, Mary. Muna kita, kinanglan sa mga instructions, mga birhin siyang kaagi sa pag-alaga at siyang anak. O padayon na, Brad Steve, una na ito paminawa si Brad. Mora to, Bedsok, nga nakaingon ko nga duha ka managlahi nga simbahan. Apan dito sa litingan yung gatuan, Immaculate Conception gihapon to. O Yes. sa Madridijos, Immaculate Conception. Nakaingon ko, Bedsok, nga ang atong inahan gyud mao'y nagtawag ka nato sa pagwalis kamatuoran ug uban pa natong mga kaigsuonan sa Tibok CFD sa Tibok Pilipinas. Mora ka to, Bedsok, nga ako ang ma-share. Salamat kayo, Brad Steve Bote. Niya, si Brad Alay pagkanta na mo sa DYHP, doon ay mga callers. Kung niyon siya, niya nila ng
kay abot namang time ingon siya. Pero sa DYRF magsugod alas 7 alas 8 may mong tawag mo na mo. Muna atong ihatag sa si Brother Aling kay daghan sa ika tampo ilabi na sa dalan sa pakigbisog o sa sa bulak nato sa mahumot nga pagtulunan sa Iglesia Katolika gikan sa balang kasulatan. Brother Aling Bacalso. Daghang salamat, Brother Sok. May gabi kanimo, Brother Steve. May gabi. Unya ustanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao, kutob sa buton sa atong Sibya, ni atong istasyon DYRF. 12:15 sa dial sa atong radyo. Nya atong ipaybaw katong nanawag nato gabi, na may number nako, pwede nga mutawag mo kato si Alan ug uban pa tong nanawag. So kung naminaw mo ron or nakadungog mo ron sa atong Sibya, pwede mo dial mo sa akong number o katusang wa pa makaibaw, pwede rasan nga atong ihatag number, manawag mo 0931 054 3397. Subukan ako 0931 054 3397. So Brother Sok, ang atog yung nindot nga sawuan rog discuss, Brother Sok, kanibang aturong pagkakatoliko, kaning atong tinuhuan na ni ataron na unang Kristohanon sa kalibutan. Ang aturong gikinahanglan nga doon na kitay ka nagingalanan og timaan ba description sa atong tinuhuan kay parehar gud ana mangita tang Juan de la Cruz ya kinsa man na si Juan de la Cruz imong gipangita kana siyang tawhana nagedad na siya og 33 anyos niya taas na siya niya taga Cebu City og muna siya tawhana muna sa karon kay doon naman niya itong 1986 doon na may 22,192 ka Christian domination ato ni 1986. How come karon na nga akong nadunggan more than 40,000 na. So doon nagitimaan kay daghan man kay nagdaog ngalan ni Kristo. So pwede ba ato ning pag-asawan, Brother So, kining description or timaan sa atong tinuan nga pagkakatoliko? Oh, salamat kayo, Brad Aling. Importante yun nga nining kasamok o daiya lang nga sambog o igno na to pag palibot sa nakalalain ng mga pagtulunan, kalibog na nato. Libutan, libog pa kita. Mga nga tag in what way we can easily understand the true church founded by Christ. Doon ay panultiyon sa Jeremias nga nangingon nga ayaw pag-agi og daan nga wa pa magahas kay peligro na agi yun ana subay sa daan nga nagahas na. By the way, kanang puhong gahas lahom na sa kainan abot na usa ka lasang baron nga pertindaku ang mga kahoy uban pa gahaso na aron mahawan nya doon na ma-establish nga daan. So paggahas ato pa hawanan developon nga mahimong daan. Nya samtang bagtok ng daan siguro na dagan-dagan nabasikanan mo agi dili na balintuwan. Mo na meaning ana ayaw pag-agi sa daan gawa pa magkahas kay lagmit sa kay sakyanan matikyaob malubong ba o dili na inong ka makapadayon sa imong panaw. So kung sa may kaulugan sa daan gawa pa magahas, kung natong masahon ang buhat 24:14 ningon sa Pablo ang iglesia mamdalan. The church is the way, and only one way. Muna nga, ang pag-ingon nga, ayaw pag-agi sa daan gawa pa magahas. Sa ito pa, dili ta mo pasagad o pasakop sa
lawas nun o lasang nun nga nagkalamukat nga dili na makasiguro nga kanang atong laktan padung bagyod patumong sa usa ka dalan gisgutan sa Jeremias nga mao ang tinuhuan. Iya ang nagkaagi na ni ana nagpasabot nga doon na nga santos. Ayaw pag-agi sa daan nga pamagahas. Sa ito pa, ayaw pag-agi sa ka tinuhuan o pagtulunan nga wa pa'y napuribahan nga na langit o na santos. Matupad San Pablo sa 1 Corinto 14:33 nga God is God of order. Ang Diyos mo ang Diyos sa hanay o siya Diyos sa pagigdait o labaw sa tanan. Naa kita magpasilong, angay kita magpasilong sa iglesia sa mga balaan. The church which has many saints, daghang mga santos. Yun sa mga tinuwanan nga dunay na daghang mga santos. Usa kay gayon giimbitar ko sa Davao City, no less than the bishop, sige ko takos. So nakuha kayo nabiyan ko sa aeroplano, may ginihay sa aeroplano na lumalargasan, kasakay ko relate na ko. Niya, mao lagi nga, pag tugpag yung sa aeroplano, naong ko ingon na itong tricycle driver, Sir, asama ka? Ako ka ng Catholic Church doon. Uy, sakay na ko, dali na yun. Sus, pag-anto na mo simbahan, namin ako kayong marka doon, Catholic Church. Pagsuod na ko, sa akong lantaw na sa altar, doon na may tabernacle nga butanganan sa Ustia. Kaya doon na mag 24 hours light, suga. Iblibot ko, doon na may mga santos, doon may mga larawan ba? Wa! Una ko dong, di man iba, o dong, siya o tanawan ko ng marka niya. Catholic Church ko, yes. May mo nagsundo ng markaha, pero kana ba doon na yung mga santos, na pare, uy, katedral man na yung mong isgutan, sir. Dali, sakay na ko. So, pagkapot ako rito, katedral yun, the Catholic Church. Ya, dito na itong mga amigo na itong mga Catholic faith defenders, yung mga magtuon pa, lipay sila. Pero dito kung saan kay nadata itong Catholic Church. Ngaan, pero dili niya. So, pag tanaw na ako doon na ba yung mga larawas mga santos, nanatol, ako di gini mao. Di tanaw ko sa Holy Tabernacle doon na ba, wasad, ako di gini mao. Mao na nga, ang mood pasabot, ayaw pagsuod, so sa kapundok o tinuan, gawa pa'y nagasantos. Kaya wa pa'y may hunatong pagkasulti, nakasuway pagtagamtam sa pagtulunan, giladok nila o nabati nila, kabalaan sa kinabuhi nila, diyang nagpasakop sila ni Ana. Mao na ang simbahan nga Katoliko, dunay mga santos. Sa mga atong tubag atong pangutana dong aling niya, mo sumpay tili ka, aling, usapay ito. Sa ito pa, Bradsok, ang usa sa mga timaan niya na, mga dunay mga santos. Ya, doon na ba'y maibawaan na to, Brother Sok, nga naibawaan na to nga ang iglesia o relihiyon gayud nga timaan usa sa mga timaan kana gid si Kristo may nagtukod. Kay dili na si Kristo may nagtukod, dili na mao nga iglesia nga niya taron ni atong sakupan. Nya ikaduha sad ang iya sang pagkakatoliko, Brother Sok, dili sad magikan sa ubang mga nasod pareha nga to sa Amerika kay dito man matao si Kristo sa Jerusalem. So dito gid magsugod sa Jerusalem. Kay sumala pa sa history, dito man nagsugod ang tinuoang Kristohanon. Unya, may bawaan na to nga usa nga dunay konektar ngadto sa mga apostoles. Nagikan sa Jerusalem, nga hangtod karon nay konektado gikan sa mga apostoles ug gikan karon hangtod na to sa mga apostoles ug ngadto ni Kristo. Ya palayo kuno ko na isumpay, Brother Sok, na explanation. Mao gina dungaling, we look also the origin of the true church.
where Christ founded the church. It was in Jerusalem, the Holy Land, ang balaang yuta. Kaya dito man tukuraw, dito sa matawas si Kristo. Muna may yuta, diin ba din matukod ni tinuuan na doon. Yuta, gikan gini sa Jerusalem. Dito man tukuran ni Kristo ang iyang iglesia. Maugani kaningon si Jesus sa balaang kasulatan, 23:11 sa buhat, gitawag niya si Pablo. Pero si Pablo na hingang hakay, maumantoy panahon na nabanaw na si Kristo. Nakita niya si Kristo nabanaw, mitawag ka niya, Pablo! Nagandakan siya, Ginoo, unsay kong ikalagan. Pablo, ingon nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem. Kaya ito man magsugod ang katauhan, ang iglesyang gitukod nako, diyaman magsugod sa Jerusalem. Lucas 24, 47, 48. Magsugod sa Jerusalem. So, ato gi Jerusalem magsugod. Ya karon og minguta, usab di man mo matukod dong. This church that I join is the church from England, English. Dili na Jerusalem. Not in Jerusalem, but in England. Masaag ta niya na. But stay buti. Kining sa San Mateo 24:4-6, magbantay ka mo nga dili ka mo mailad. Kay daghan ang manhi magdaladala sa kungalan. Sa tupad ay ang matuod nga simbahan, ang matuod nga iglesia, dili mailhan pinaagi sa ngalan. Kung dili marka gayud. Kay unsa kay may tabo no? Kung nakasuwat sa Biblia litra por litra nga ang iglesia nagitukod ni Kristo pagkatawgon og iglesia ni Kristo. Tanang relihiyon nga managlahi ang founder, pareho pangalan, iglesia ni Kristo. Mga libog ta. Pero ang Holy Spirit, bright kayo. Kaya nga naman, marka gayud. Katoliko. Ningon ang atong Ginoo sa San Mateo 28:19-20. Panlakaw kamo sa tibuok kalibutan. Himua sila nga akong mga tinun-an. Og tudloi sila sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. Og ako magauban kaninyo hangtod matapos ang kalibutan. Sa to pa di ay tibuok kalibutan, tibuok panahon. Ang iyang pagkakatoliko not only in space but also in time. Ang kanang pagkaylap sa tibuok kalibutan, giangko naman na sa mga Sabadista. Sabadista, tibuok kalibutan. Iglesia ni Manalo, tibuok kalibutan. Giangko na. Apan ang dili nila maangkon sa pagkakatoliko, ang pagkaylap sa tanang panahon. Sa to pa di ay, ang matuod nga simbahan, gikan kang Kristo, nga nagaingon nga to kang San Pedro, Tuis Petros, Itsupilhang Petram, Yedificabo Ecclesia Miam. Ako nag-ingon kanimo Pedro bato, og sa ibabaw na ning bato, pagkatukuron ko ang akong iglesia. Og dinha, ako magauban kaninyo, kada adlaw, kada minuto, kada segundo, hangtod matapos ang kalibutan. Sa to pa day, ang matuod nga iglesia, makatraceback sa iyang kasaysayan, sa panahon na to karon, maatras padung sa mga apostoles, maabante sa panahon nato karon. Og sa katapusang panahon, kay nga naman, ako magauban kaninyo hangtod matapos ang kalibutan. Sa to pa, matrace back na to. Sa panahon nato karon, balik sa mga apostoles, balik na to kang Kristo nga nagaingon kang San Pedro, pagatukuron ko ang akong iglesia. So, klaro kayo, Brasok, ang iyang pagkamarka. Ang iyang pagkabalaan. Sa totoo ang kining pagkabalaan, buong nga ni sa matuod ng iglesia. Pagkabalaan. Karon usa. Pinagi sa Santo Papa. Kaya nga naman, San Mateo 12:30, kadtong dili mo ipon ka nako magkaguliyang. Klaro kayo. O nagikan kang Martin Luther, nasiak sila. Apan ang Iglesia Katolika nagpabiling usa ka pagtuo, usa ka pagdumala. San Juan 10:16, usa tanan. Nagkay-usa kita ug wala nagkasiak.
sa doktrina ug sa dugma. Karon ang iyang pagka gikan sa Jerusalem didto sa Roma. Ug sa Roma mingon si San Pablo, kamong mga taga Roma gihigugma sa Dios. Ako nagpasalamat tungod kay ang inyong pagtuo mga Romano mikaylap sa tibuok kalibutan. Sa to pa di ay wa may laing iglesia nga naa sa Roma nga mikaylap sa tibuok kalibutan gawas sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So mura ba ako ang Romana, pero ang original na Jerusalem, Jerusalem. yung Kristo nga, Pablo, mayon nga nagpamatuod ka kanako dito sa Jerusalem, wadto ka sa Roma, pagpamatuod kanako. Muna pag-ato ni San Pablo, naguna din niya 10 years si San Pedro, so daghan na na-Christianize through Peter. Niya nakita niya nga pagka may niton, pagka may gugmaon sa mong pundok ganito ni Kristo, sa ilang gugma sa tinuhuan o gugma ni Kristo. And they were all ready to die for the name of Christ. So dito sa Roma, dito ang labing makalilisang, labing daghang ipamatay ng mga Kristohanong Katoliko. 4 years, 64 to 68. Yan ang nagpapatay na si Nero. Kinigos Nero, no, I don't like that this religion will proliferate, multiplied, because these are the people who kill me. Gusto, ako'y muna. Patihan na sila. Suputin na nga ipatay. Apa nakita ni San Pablo nga, kung patyo na usa kagatos kibuok, nanay 200 o 300 nga andam na saan magpagkamatay. Gano man? Kaya before death of these people, mapakita din Ginoo nga sa gabi niya na nga umapatyo na sila, ayaw mo kadlok. Kaya kung nag-uban ka ninyo kanunay, kung kamo nga mamatay tungod sa pagtuo, tungod sa kungan, dadon kung kamong tanan nga to sa imaya, sa langit. Ayaw kadlok. Muna wa mga hadlok. Pagkaon sa leon, dagdagan ng mga tao, kaya unaha ko leon, kunis-kunis. Because of that mystery of love and dedication. Muna yung San Pablo mo din nga akong nakita nga kamong mga taga-Roma, nga mga Kristiyano, pinili sa Diyos, hinigugma sa Diyos. Ang inyong pagtuo, imantala as di mo kalibutan. Kaya kamo pinili, tinawag sa Diyos, hinigugma sa Diyos, o may mong balaan. Muna yung San Pablo, ang inyong pagtuong taga-Roma, ipakailap sa di mo kalibutan. Muna mingon tag Jerusalem, the place where Christ founded the church, but yet extended to Rome. Kung dito makita ang makalilisa nga pagpamatay. Kaya ang ilang dugo, gibubo nila. Ano lang pagpadayag sa pagtuo nga, we have in the right faith. Nami sa ustong pagtuo. Di mi madlok. Kaya ganti nini langit yun, isang hutnong pagpamatay. Tuglig. Sa ito pa day, Brother Sok, ang usa sa mga timaan ni Diana, kanadeng pagkakatoliko sa lugar, dapit. Kaya moingon mo sa ng mga iglesia ni Kristo, tanawa sa mi, katoliko mami, ikailap mo sa mistibo kalibutan. Pero di rin magikan sa Pilipinas, so klaro dili mao. Nya, moingon sa tanga, moingon ta, katoliko sa panahon. Ang Katoliko sa panahon kay tuig 33 AD man nga gitukod ni Kristo ang iglesia, iya gyud nga iglesia nga gitukod. So klaro kayo nga dili sa akan klaro kayo nga Katoliko sa panahon o Katoliko sa dapit niya, dili sa dahil sa marka lang ilhan na to nga mo ni ang iglesia gyud nga gitukod ni Kristo. Kay moingon ta nga ilang basihan din nga Roma 16, mga balaang halok, pinagi sa pagpangmustahay kamo, pinagi sa balaang halok, mga iglesia ni Kristo, may ilang basihan. So sa to pa,
mo na basihan nila, dili na mauday ang marka lang. Mahog nag katong yung giingon nga dunay simbahan dito nga dunay Catholic Church nga ang so dili day maura sa din nga dili lang day litra por litra nga atong basihan nga mauna ang tinuod nga gitukod ni Kristo tungod kay naingan. So mo na Brother Sok. Ya Mo na, Duling. ang Sakto sunod na. na to ni Brother Sok nga unsa man nato sa pag-ila ining ilang dili katolikon sa ilang description ano ilang marka o timaan. Maugyod kay kung doon ni timaan ang matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo, una nga watay lang makita sa kasaysayan nga kinsa magid nagtukod ining iglesia katolika. Si Pedro ba? Si Juan ba? San Juan? Upan pa? O lain mga bantugan nga tao? Wa magitay makita nga lain nga tao nga nag-endorsar siyang gugalingon responsible o maybe ang iyabang apuhan responsible in the establishment of the Catholic Church. Only Christ. Murang niingon ang usa ka kining Encyclopedia Britannica niya volume 6 page 664. Niingon dito sa English nga so many churches today, but only one church whose origin can be traced back to the time of Christ and to the time of the apostles. Mao na sa kanang dili na diksyonaryo. Kuan yun, kanang nagyod sa kanang mga volumes ba? Encyclopedia. Nga nagingon nga sa tanan daghan kay mga pundok-pundok sa tinhuan kung mga iglesia daghan kayo pero usar gyud ka iglesia matud pa sa Encyclopedia Britannica nga ngiyang kaagi og kagikanan magganid nimo balik sa panahon ni Kristo. Only one church whose origin can be traced back to the time of Christ and to the time of the apostles. What? Only the Catholic Church. Muna nga sa dakong pagsalig muna nga gingon gi-premise ni Brad Steve Bote nga we are Catholic in space because gimanduan man ni Kristo paglakaw kamusta ng kanasuran. So, Catholic in space or place. Ya Catholic in time kinagsugod ni sa Jerusalem. Rather nagsugod sa Anyo 33. Ya hangtod na matapos sa kalibutan. Papili na. Ya Catholic in doctrine. Meaning the doctrine is wholesome. The doctrine is complete nga way nakuwang. Pero ang ubang mga simbahan, mga iglesia, taga na ito kanunay og due respect, nagtukon mas Kristo, pituka sakramento. Hay naman nasa ubang mga tinuan. Mingon sila, nami bunyag, sakramento mo ka na, nami. Nami kasal. Pero ang ilang kasal, contract man, dili man sakramento. So, duhara ilang katudlo, pero kang usap ang dili sakramento kasal kay contract naman. Tungod kay kontrata ra, magkagubot ng magtiayon ba nag-asawa, ato ning ibalik kanto sa atong gipanumpaan atong superior nga amo na ning palaon ang among contract. Magkaminyo na sa naglain. Because that was the sacrament. That was not the sacrament. So therefore, mao na nga daghang kulangan ba sa atong mga kaigsunan nga mga non-Catholics niya atong ginagsumpayan with due respect to them. Nagtamod gyapon mi ninyo sa dakong pagtahon. This step. Muna Brad nga ang kining pag-ila nato kay ang kanang ubang relihiyon gud talalitan kanang Mateo 28:20 nga mingon nga atong Ginoo ako magauban kada adlaw. Anita sa laing tinuhuan iglesia ni Kristo na ginumala ni Manalo natukod sa tuig 1914. Makapakutan na kita nga sa wala pa ang 1914, 1913, 1912, 1911, 1910. Kinsa may giubanan ni Kristo nga niya ng tuiga, wala pa man sila nag-exist. So makaingon ta nga dili gyud sila ang tinuod.
lain pa. Sa to pa, kining mga marka nga anaa sa iglesia, way laing makaangko nini gawa sa Iglesia Katolika. Karon din ha sa San Marcos 11:17, klaro kayo. Ningon ang atong Ginoo ang akong balay. Unsa man ning balay? Sa 1 Timothy 3:15, iglesia man ang akong balay. Pagatawgon. Klaro kayo. Pagatawgon og balay alampuanan alang sa tibuok kalibutan. Unsa itawag? House of Prayer for All Nation. Pananglitan, dunay usa ka simbahan. Inikakita nato unsa man na siya? House of Prayer na. Para asa man, para kang kinsa man, alang sa tibuok kalibutan. Catholic. Sa to pa, mamana nga ang simbahan dili lang kay pang Pilipinas, dili lang kay pang Amerika, kundi alang sa tanan. Tungod kay ang kaluwasan sa Ginoo alang man sa tanan. Mao na nga sumala sa San Marcos 11:7 ang ingalan sa iyang iglesia Catholic, House of Prayer for All Nation, dili Iglesia ni Cristo. Kaya ang kanang Roma 16:16 Iglesia ni Cristo, kung ato nang iabante sa 23, dili man na siya ginumala ni Manalo kay Universa Ecclesia man na, Ecclesia Universa. Universal Church means Catholic. So klaro kay tanan nga ang matuod nga iglesia tinukod ni Kristo. O kanang San Mateo 16:18, wa gi makaangko niya na Katoliko ra gyud. Una, si Kristo nagtukod, pagatukuron ko ang akong iglesia. Ikaduha, didto niya gitukod ibabaw ni Pedro, ako magaingon kanimo bato, ug sa ibabaw niining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Ikatulo, ang saad, bisan ang ganghaan sa kamatayon, dili makabuntog kaniya. Karon, kining Pedro bato ang iyang iglesia dinha sa Biblia, kining pulong iglesia sa Biblia has two meaning. Nagpasamot ni siya Bradsok og katawhan, ikaduha Bradsok kanang building ba? Oh, building na. Duha ang meaning nini. Kining duha ka meaning sa usa ka iglesia nga pangalan na tumani sa Iglesia Katolika. Sa katawhan, nasa San Juan 21, 15-17, Pedro, gihigugma mo ba ako? Nakibaw ka Ginoo, gihigugma ko ikaw. Pakana ang akong mga karnero, pasibsiba ang akong mga nati ug karnero. Sa to pa di ay, si Kristo sa dihang before siya musakas langit, ang iyang iglesia, ang iyang flock, ang iyang karnero, iyang entrust, iyang gihatag ngadto kang San Pedro nga mo'y mudumala, mo'y mupakaon sa iglesia nga iyang gitukod. Klaro kayo, sa katawhan, Pedro ang iyang ingnan. Sa bato, kining building, ang bukog Bradsok ni San Pedro, ang iyang bukog, dito gyud na ukay. Dito gyud na ukay, ilalom sa altar sa Basilica sa St. Peter building. Ako magaingon kanimo Pedro bato, sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Kinsa may makaangko ni ana? Wa gyud lain Iglesia Katolika na pamatud-an sa kasaysayan nga ang bukog ni San Pedro didto nakit-an, nakuykuyan, ilalom sa altar sa St. Peter Basilica. Ikaduha, ang katawhan nga pagadumalahan sa Santo Papa nga anaa sa Roma. Gikan sa Jerusalem, dadon sa Roma, nganong sa Roma man. Mateo 21:43, mga Hudiyo, kuhaon ko kaninyo ang iglesia sa Dios og igabalhin sa usa ka nasod nga makapakaylap niini. Og dinha sa Buhat 23:11, all you are witnessing me in Jerusalem, you must also witness me in Rome. So gikan sa Jerusalem, gibalhin sa Roma. Gawa sa Roma 15:24-28, si San Pablo nakaagi pagyud og niadto sa Espanya. Sa to pa, duha ka lugar nga isgutan, Espanya ug Roma, Katoliko.
o ang Espanya pag abot sa 15th century, mao'y naka Christianize nato, gidala ang Santo Niño, gihatag nganhi kanato o mao kini ang atong sinulog karon. So, duol kayo Pilipinas, Roma, Jerusalem, Apostolis, Kristo. Pagkaduula. So, muna, Brad, nga, muna ang ato ang klaro kayo nga ang Iglesia Katolika Magiklaro. magay tinuod o klaro. Dili gyud hanap, Brad. Dili. Tinuod gyud og klaro. Klaro gid kayo. Brad, so, Ang wagit ba uncover sa mga tinuan kay gibase magud sa 2 Kronikas 7:14. Nga akong katawan magdaas sa kungan. Ya, mingon na sila, masamang tinuhan daw pundok kang nagdaas sa kungan. Kami, Iglesia ni Kristo, nga ni Kristo. Saksi ni Hiyuba, amo, nagya po nga ni Yahweh. First Katoliko, Iglesia Katolika, ay may ngahan sa Ginoo niya na. Diya sila masaylo. They were not able to uncover nga kana na yung alang sa tanang kanasuran nga na sa Ginoo. Nasa Isaiah 54:14 nga ang mga ngahan sa Diyos, si Yahweh, El Shaddai, Diyos sa panon, makagagaw, o ang lain yangan, tawgon siya, yangan, alang sa tanang kanasuran. Na, mo na kabing gisgutan ni mo sa San Marcos 11:17, nga ningon si Jesus nga, ang akong, yun si, kini nakuha ng tuyok ako, bakin, na nadungog na ko sa, conversation ni nga akong ngalan, isigutan ni mo, doy meaning kanang balay. Ang balay o sa templo, the building house, house for prayer. Naman na sa Mateo 21:2. Ang akong balay sa kong kaman, inyong gihugawan, building na. Pero sa Colosas 3:15, 14:15, nangingon nga, ang iglesia diha nagpuyos balay ni Ninfa. Kanang iglesia diha mga tao na, meaning the group of people, the congregation of Christ. Nga, ang ingalan, matod pa, nganla ni, huwag alang sa tanang kanasuran. Muna the true church, ang iyangan, alang sa tanang kanasuran. Kanang tanang kanasuran, iyan ang Isaiah 54:13-14. Brother Sok, niya may nitawag na to sa cellphone. Mutana ako ni hatag nimo. Ato ipagi si Kwandong, atong teknisyan dong, Julius. Nay mo on the air ta. Kuha na, mukuha na siya. Kuha na lang May dong, agdaya sa teknisyan, maklaro ka dong sa gawas. Dr. Brad. Sige. Sige Brad, unsa may imong akong ikalagan nimo sa imong pangutana? Kini iingon mo gud nga ang una ko nung 5 ka libro sa Bible, si Moises ko na mo nagsuhat. Kunya, buong ko sa kong pagbasa sa katapusan kapitulo sa Deuteronomio kay sa versikulo 5 namatay naman si Moises. Ako pangutana, isa may nitiwas o suwat sa size, niya, dito sa unahan pa yun, iignon mga namatay siya, gilubong dito sa walog sa Moab, ora na kong pangutana, bra. Mura ang nagsuwat, mura man ang naglubong mo nagsuwat, paliw kon po, bra. Okay. Maikan magkaprimuti mo pangutana nga kanang pagpahayag gada, the first 5 books of the Bible were written by Moses. Manang Genesis, Exodus, Leviticus, ang Deuteronomio, Numeros. So kanang 5 books
kung mabasa ka sa mga dagkong referensya, bisan sa referensya sa mga non-Catholics, kanang Holly's Handbook of the Bible, naagyo diha nga the first books of the Old Testament were written by Moses. Ya kana imong pangutana magka-pahimuot na kay pag abot niya sa Deuteronomio, gingon nga namatay si Moises sa tuig 100, ay ang panuigon 120, nga namatay nga way sakit, hayag pa kay mga mata, kusgan pa kayo, pero kalit lang kuha sa kinuuyang espiritu. Ang isumpay ana kay si Moises, the leader, ug doon na siya kinatsila pa mga eskribente. O say meaning ana, parang sekretary ba? They are recording whatever Moses said. Mabasa nato na sa Jeremias 36, nga samtang si Jeremias na minaw spong Ginoo, musulti siya, dias Baruk. Si Baruk mo musuwat whatever stated by Moses, but these words coming from God. So mo na nga doon ay scribe ay sa biblical biblical term. Mo na nitiwas ba dili kay Moses nga namatay na ni suwat gyapon. Mo na nga makamahimot ng paminaw. Pero truly, so many bisan sa encyclopedia o bisan sa mga dagkong dictionary, magisgot kag 5 books written by Moses. Mo na nga itong tubag nga nagsuwat anas Moses yun ang 5 kaunang libro sa Biblia, pero doon na siya mga scribes nga mo katong kamatay na niya mo inisumpay just somewhat related incidences after the death of Moses recorded by other man, not Moses. Mo na itong tubag sa mayon mong pagkutana. Salamat kayo. Tiwas to imong kuan brother so explanation may tungod sa matod nga English yan. Well, mo na kanang atong pag-ilas mo ito ng Iglesia nga ang marka yun mao nga usa ka tinukod ni Kristo. Ano, doon ay teksto sa Biblia na Efeso 4 nga to sa 6. Usa ka Dios nga magahom, usa ka Amahan nga atong magagahom, usa ka manunubos nga mo si Kristo, usa ka Espiritu Santo. Usa ka pagtuo, usa ka bunyag, ug usa ka lawas nga mong iglesia. Usa ra dili duha ang itukod sa Ginoo. Ug usa ra ka Espiritu Santo. The Holy Spirit dwells forever in the church. O na nga usas mga marka ang pagka usara nga wa nagilain, dili ta makakita nga doon na pa mo. Uy, by the way, katong sulti nimo ganina Steve nga kining ngano nga kining ni tungha nga doon na yung mga iglesia sa 1914 naglipay. Doon na yung iglesia ni Kristo 1914 gyapon. Kaningon sila nga there was a time that there was apostasy of the church. Ano man ang apostasy? Apostasy mo na mga dagkong kasipanan nga nahimo sa iglesia. Musa na hunlak ang iglesia, nagkatibuan, o sa pagkatibulaan, maghimo, mahugaw kay mga buhat, lakip na mga Santo Papa, ug nihunong sila sa pagkatinuon ng iglesia. Sinalikoy na sila. Ug tungod niya na tukuron pagbalik. Muna nga ang tagna nagaingon nga ang gikan sa sidlakan magapatuboy sa ka iglesia nga sumpay niyadtong nahanaw na Iglesia Katolika mao ning Iglesia ni Kristo nga nagsugod sa 1914 hangtod na sa katapusan padayon na kay the church has fallen up, nahug siya sa pagka apostasiya. Unsa nang apostasy, grabe nga dakong kasipanan sa panudlo, grabe pagkahugaw sa mga magtutudlo o sa mga pangulo ng mga Santo Papa, ngilan kay mga record. Then the Catholic Church ceases to be church. Ceases to be Catholic Church. Muna nga, muna ilan to ba? Pero Brunsok, dako kay nagproblema Brunsok kay ang iglesia mao man ang iyang pangasaunon. Karon wa may propesiya sa Biblia, wa say nakasuwat sa Biblia
nga ang iya nga si Kristo nga ang iya pangasaunon mamatay ug makakita siya laing babae Byudo na siya. nga mabiyudo siya unya pulihan og laing babae nga mao ang tinukod ni Manalo Baron or sa Aglipay or unsa ba pabati mabasa niya na so kanan ilahang kuan so assumption na siya nga nagkatudlo tag sayop pero ang tinuod di patihunon pa na. Ang uno, Pedro 2:22, ningon sa balang kasulakan, nga si Kristo, usa ka malinis, balaan nga tao. Way buling, way bakak, kanigwa siyang baba. Mahimo mo siyang bakakon. Kanigwa mo siya, igusom, bubiskom, in omnibus libus. Usque, ad sicula seculorum. Ningon si Kristo sa simbahan, iglesia, I will abide with you all days, even until the end of time. Para sa San Mateo, Mediation 28:20. 20. So, muna, Sa pagpasok sa 16:18, bisan ganghaan sa kamatayon, dili makabuntog kaniya. oh, Kung ang ganghaan sa kamatayon sa Hebreo 2:14, mao man ang jablo. So, mas kuyaw pa sila sa jablo so nga moingon nga ang iglesia nga gituko ni Kristo mabuntog. muna, they always agree with us nga si Kristo nagtudlo pag namulong ba o tinuod o bakak ba. Mingon lang bakak kay nama sa San na Isaias 14:24. Ang Diyos mingon, ang akong gisulti pulos tinuod way bakak. O ang akong itinguha matuman. Ya, ningon mas Kristo akong amano sara. Mo sa pangingon niya ang akong ang iglesia iyang itukod ubanan niya kada adlaw hangtod sa katapusan bisan hanggang sa impierno o kamatayon dili maka pahunong sa mga iglesia. So si Kristo mo itong tuwan nga ang iyang simbahan unsa may ubanan niya kada adlaw nabungkag tinuod nagnawa na. So dili nagatuwan. So klaro kay brother so kung na-dissolve ang iglesia nga gitukod ni Kristo, nahimong bakakon si Kristo. Kaya ningon rin siya Mateo 16:19 nga, bisan pa hanggang haan sa Hades, di makabuntog nini. Nya, katong iyang pasalig, nahimong bakak. O katusang kingon niya nga, ako mag-uban sa 28:19 Mateo, nga 20, magkuyog ako kanina hangtod sa katapusan sa kalibutan, nahimong bakakon si Kristo, o sila na yan nahimong sakto. So, mabitaw na sa unang panahon nga ingon ana ang ilang katarungan, akong giingon nga, kinsa may nagsulti niya tinuod, si Kristo or ikaw? Klaro kayo nga, kung dili sila may nagsulti tinuod, si Kristo may nagsulti tinuod, kaya di magiging bakakon si Kristo. Yayap dito sa panahon ng aling ato sang recognition ang ato mga minhals kinabuhi nga mga kuyog ug naglantaw kanato ay mga ngan sa atong mga kining gawas ninyo nga niya karon si Brad Stay Buti, Brad Aling Bacalso, Adam Amper nga atong Catholic Faith Defenders Cebu Chapter President o mga kauban Sulping Algiri from akong amigo sa kuani sa San Fernando, si Julius Lawas, Presidente sa Catholic Faith Defenders Chapter San Fernando. Yeah, kining Paragwa kayo mo tagad si Dong Julius da nga tingog na tadrik lain. Wala kasi patabalimot ang Talisay City Cebu alagaran so sa kabatanon nga Mayor Samsam Gulyas o gimo gini tanan nga mga paagi. Kamato pa niya nga kutos mahimo. Magpagamit ko sa Diyos sa pag-alagad sa katawan, labi na sa makabos. Mara giduo niya 22 ka barangay, ginaon niya mga suliran, tubig, uban sa mga problema sa mga kabos sa kining mga lagyo ng barangay sa Talisay, kada siya mga doktor, nurses, dadi itong mga abogado kung doon ay mga problema sa balaod, sa mga yutang, ang ilugan, padani aron mahusay. Og mga doon na ba gani dental clinic itong mga tao nga doon na yung diferensya na sa gum or ngipon, matabangan.
o daghan kayo ang gisambwag sa mayor o tanaw nimo ang Talisay poblasyon ngano nga ba kuha na ba ni Talisay City College way bayad way tuition fee ya ay may eskwelahan din kanang karaan nga munisipyo brading mo na ro eskwelahan pero mo ato kasluyo pagkadagko sa building pwede na ko kay imagine ang pila na kalibo ng mga estudyante mga por lo menos mga 3 or 4,000 kada tuig ang mo makagraduar mga 1,000 kapin. Kaya pulos na mga pobre, hilak mga hinikanan kay plitira o baon nga hilagi tampo pero way tuition fee. Yang hospital sa Talisay City ang chief physician si Dr. Agustin Agos, wasay bayad ang tambal, way bayad ang serbisyo sa doktor. Mugawas ka, way maningin nimo, oy, doon na kay bayranan pa rin manang, wala, larga na yun. So, ingon ini ang serbisyo ni Mayor Samsam Gulyas. Yang iyang asawa si Congresswoman Ria Gulyas, First District, iapod sa niya, Talisay, Miglalilia, San Fernando, Karkar, Sibunga, unom ka kining LGUs under ni Congresswoman Ria Gulyas. Sa daghang mga proyekto, lipay kayo mga tao sa First District. Unya, salamat sa takay, iyang Vice Mayor, si Choy Asnar, mapopsanon kayo, hinatagon kayo, kaapon na sa Just 22, kabarangay mga tulda, mga sidecar, doon ay motor, doon ay sidecar, ya, kining dengue fever nga doon na mga personal ito mag-una, aron pagbantay kung sa mga nainapo, aron maatiman dahil sa mga doktor uban pa, nga serbisyo ni Vice Mayor Chuy Fernandez Asnar. Ya, mga councilor, nakiusa sila si Digul Golias, Maning Cabrera, Rudy Cabigas, ako maning pagumangkot, si Dexter Daan, ya, si Danilo Caballero, dayon sila si Ferde Rabaya, Gail Restauro, Attorney Bass, Rocky Bass, o si Licto Bacaltos, si Honorable Fee Ilanan, o ang atong inyong may Barangay Captain Dungaling, siya man ang EBC President, Si Inday automatic member of the City Council. O ang atong batanon, si John Restauro Iski. Suhugpong ni sila. Pero sa mga kinanglas mayor, naday ang resolution or ordinance para nga matabangan ang mayor sa mga expenses sa mga proyektong yung ikatax ni Talisay. Nakadawat siyang daghang ganti o the council. Pinagi ni Mayor Samsam, Vice Mayor, nadawat ang pasidungog ang Asian Pacific Luminar Award. Niya ang Kabalikatan Awards 2022-2024. Ug daghang kay mga awards nga nadawat tungod kay hatagan magpanahon og pagsakripisyo ni Mayor Samsam aron nga dili pampolitika o politikanhon nga mga pamaagi. At duso sa katungdanan, duso sa pagmahal sa katawhan, mao na si Samsam Gulyas, atong Mayor de Talisay, nga gibuligan yun sa mga Talisaynon. Niya sa ato sang naminaw, Brother Sok, si paring Rudy Cabigas sa City Council sa Talisay, si Jomi Tanilon sa road sa Gibawi, Bukidnon. May gabi ka na itong tanan ni. Ay gabi, wani dong stay bote, Brad Aling Bacalso, o sa itong mga naandan nga mga kaubanan, naminaw ka nato, ang Diyos magapanalangin. Tagbuta-puhon nga itong tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko, ang Diyos magapanalangin ka nato, may gabi istanan. Inyong debate ang tulumanon. Kating-awan sa pagtuong Katoliko.
Hinaut nga nagkapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Antod sa sunod higayon. Salamat!